Adto na mo sa Jollibee. Mao may gimisid man ni Inday. Si mong anak. Oo, May ang mag-ano sa ilat magsundo kay madto na sila Jollibee. Oo. Pailabi kinsa man ka. Ha? Amiga ko sa imong anak nay. Itong si Joy. itong dito sa pikit gani. Dili, taga diri lang ko sa Dapawan. Dili lang tamo sakay, abri lang sana okay dira tamo sakay. Abri lang sa ninay. Surprise! Happy birthday! Yan na lang mo padayon sa Jollibee na no. Happy birthday! Nilak na siya. Ale, dari na yun. Nay, di aray mo pang Jollibee na yun. Oy! Tagday lang, okay ra mo ilak. Oo. Ay, nga naman. Ano na yung mga ganahan? Surprise. Dili ka malipay, surprise na. Masakitan ka? Okay ra, kay layo man imong mga anak. So, nagapangita sila paagi no nga makapakapaabot sila sa ilang gugma para kanimo. Happy birthday! Ang regalo gikan sa Egypt. Gikan sa imong anak o mga apo. Opo, si Ma'am Arcel. Oo. Sige, naa siya mensahe para sa imo na siya. Dear Mama, first of all, thanks God sa panibagong taon na binigay at ipinagkaloob ng Panginoon sa iyo. Salamat at dumating ka sa ganitong edad na 70 na malakas. At higit sa lahat, matapang at matatag. Na humarap at lumalaban sa hamon ng buhay. Mang, happy birthday. God bless you always and more birthdays pa ang dumating sa iyo. Ang masabi ko lang, think positive lang always kahit malayo kami ng mga anak mo at mga apo mo. Ito lang tandaan yung dalawa ni tatay, dito lang kayo always sa mga puso't isipan namin. Malayo man kami pero ang aming pagmamahal sa inyo ni tatay ay hindi nawawala. Kaya stay strong lang kayo always, Mang and tatay. Hayaan mo, darating din ang araw na makauwi din ako dyan at magkita-kita at magkasama, magkayakapan din tayo in God's will. Love, Inday Arcelita, Mahmoud Muhammad Mahir from Egypt, and also your loving apo, baby girl Atiya. Have a great day. I wish na napasaya ka namin sa konti naming regalo sa kaarawan mo. Maraming salamat din sa Sweet Joy We Love Surprise. Dahil sa kanya, nabuo ko na ang matagal ko ng pangarap na igagawa kita ng sorpresa na never mong makakalimutan, Mamang. Miss you and I love you sa inyong dalawa ni tatay. Oh, happy birthday, Nay. Oo. Kadiri na yun, istoryahan siya para makita man niya ang video, no? Mayong hapon dahil oras diri alas 10. Ako lang yun ginapasalamatan sa Diyos kay ikaw ra gyud ang nakahinumdum ang uban tulungan mo nga akong anak pero dili man ko magmahal sa ilaha kay naapod sila mga kakulian pero ikaw dahil padayon lang nagpapasalamat gid ko sa imuha kaysa sa ako pa muna mo nakaibalugid ka kung di unsa ka na mo pag-atiman ug karon pasalamat ko kay kanang Egypt nga imong nahimutang nga layo kayo gikan din ug pasalamatan yun ako kay wala mi naggasto og mga pinansyal wala mi nakautang-utang nga para makagawas ka kundi pag-uukit sa Ginoo day ug ikaw rin yung anak nga wala din na problema sa amo salamat kay bisan kuan imo pagit kami hinumduman dahil si Pintin ako dahil salamat Pasko lang gihapon ko isang tuod nagsakit ko kulang sa dugo pero sige lang
ang Diyos na maghahatag ng dugang. Ano sa tatay mo tayo. Hindi mo tayo no, nagkapasalamat ko kay Gikan sa pagkatao na ko, hantod na edad ko, ingon nani, karoon pa lang yun ako niya sinakita. Oh, te. May na-experience na good ni mo, Nay. Sa imong mga regalo, Ah. sa regalo nga material, ani akaron di pasalamatan ko ikaw kay ikaw wala gid nagpabaya bisan ba yung kasama ang imong giban atagan lang gihapon ka ug mayong lawas ug taas nga kinabuhi ang gipasalamatan ug gigay na baw sa tanan bisan wala mo material nga napundar diri ang inyong kinabuhi buhi ka mo na abot diha buhi ka mo nga nabalik diri salamat siday salamat. Okay. Nay, magpakabaskog ka no kay imong anak mo uli pa ug imong mga apo magkita pa mo puhon. I-wish sa si nanay sa iyang birthday karon tayo. I-greet sa. So, sa pinuha nga taghang pagka mga pulit nga makabot sa pinapuhit o sa ito ang mga pangar nga pamilya o kay buwa pa na ito makita ang uban sama nila ni Dodong Nining sila na tuig wala ko kita Ay, mao tay kalipay na ko nga oo. na atas maing lawas ano na diha ang taman o ika ingon Oo. salamat tay sa imong mga blessing. I-wish na to tayo no nga puhon makauli ang mga bata no Oo. para magtipon-tipon. Ah, sige, ikis sa si nanay kay 17 na si nanay karon. Okay, sa isang kiss naman diyan. Oh, nagulat ba ito yung mga anak? Oy, oh, bahalag 17 na basta kay feeling 20 ra gyapon. Yala. Sige, kantahan na to si nanay. Oh, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy night. Make a wish and blow your candle. Tagaan pagit taas nga kinabuhi. Yay! Happy birthday. Ay, happy birthday. 70 ka karon. Mura na mo pa pag senior. No? Bata pa man. Gwapa ni si nanay pag dalaga ba kay 70 na pero gwapa ra gyapon. Tay no? Oh, sure John. Okay. Nay, happy birthday. Na nalipay ka karon? Nalipay man pero hindi na nakukugan man. Aw, luha man as kalipay. Wala man yun siya magpasabot. Oo. Ah, dili naman to surprise no kung isumbong. Okay. Oo, sige. Gani. Happy birthday to Ay, you. happy birthday, Nay. Ah, sige, palakpakan natin si Nanay. Happy birthday.